Yo, what's up? May buntag siyang tanan di mga. Another day, another life, another blessing na no. So karon pizza G's sa October. Ting bayad sa kurente. Thank you Lord, init na yun. Mauga na kita ng daan nila eh. Init na my friend. Lah, amigo de. Na bagong bisita ko sa buntag ko. Ay mga ga. Murag chicks eh. So, bago ulit ang mata mga ano kay nag-deliver kog pintos kanang kadlawon. Brad Limar, salamat kay Brad sa pag-order. Kada Lunes sa kadlawon kay naayang taon may pambayad sa kuryente. Di ta may ma-burn out tan dire kay buwis ka man ra ba niya mong suga. So, nanapod tayo commission mga gano, tigaan ng mama. So, ato na po ng tigumon. So, nari panawagan no? Panawagan ko sa si Biko nga please lang kung mag-burn out mo pahibaw yung taon mo, kundi please lang yun, ayaw yung taon mo burn out o kanang kuan, kanang kadlawon kay kung mahimo lang kay kung mag burn out mo kung magkadlawon pero itong last ang taon silingan dire kay magmanual sila galing sa pinto so loy kay yung taon so kung mag burn out mo please lang yun, pwede rag buntag ayaw lang kadlawon kay loy kay mga negosyante dire kag may so na ato ning tigomon mga ga basin natin mapalitan ni December po natong kuan kung watay matigom kana nagasto na siya. Nari kay nahuman na pod painting bag-o mga kano pwede na ba kani siya i-paint pero kuan ko nagduduha ba ko kay kuan mutanas ako kang master ako mangadto ko lang sir o kung sa di maayo ikuan o butangan bag na kog base nga color akong canvas o dili nya naglibo ko kay Nerickson na sponsored mo na eh. So karon mangita ni trip mga ga tuto pangitawan si dang dalo chip cook basin mahagad to na mo food trip karon. Sos mangita may sa imuha dito sa inyong bay. Huy. Ngita mis muha ba? Daril dako minan dito. Yung mga papa. Wala pinakalikon. Panta? Food trip ta. Ha? Pinod to. Sudan. So sudan na to utan na sad. Ha? So, paabot mo yang udto mga tambay sa mi dire kay basin mag food trip mi og mag-ayong utok ka na og dinhi ma og dinhi sugot watay tigluto. Pakya sa mong food trip mga ga. Maamo ko anong kuan? Among chip cook. Ug gitamad. Full trip man ta. So karon ngani? Ngaon sa mi pinudto eh mga ligo ko lumig dagat, pugso ko lumig dito pawaas kuan. Pamaol sa naong. Sir Romeo. Na paiter gihatag gayo re. Uy, gihulmigas. Ato na ta? Ha? Padong namin mga ga. Doon namin sa jagat. Oh? Grabe, kikdaan rin mga ga eh. Patiwas na yung taon ninyo. Basta nagpabuhatan ni. Basta na yung taon ninyo. Kaya murag. Oh? Swimming pool ka na ay. Namis dagat mga ga. Aga. Idulog ko no. Hindi sila no. Kasi nagtuwa sa babae ko ba? Amin tayo talaga. So, mga ligaw sa metro mga ano. Ya, pan. Kita-kita tayo guli na mo. Kinahanglan mo wala mag-udlot. Ay, yung babae ito ma. Kapag ganyan burat yun. Dagdo kayong bawa do. Mga padung na may uli mga gano'n niya. Sila may magdugay kay kung gumibaon. Masin sunod na mong ari. Makabaon namin. Ang naya. Ay ito, bala to siya. Kana siya mga guys. Gaib ka na dito. Gaib ka na siya dito sa kapong. Ambot lang, ako sabot. Usap ko siya. Double bid. So, Formal sa ha? Natin nakikay dito. Ya, mo atak tayo dito yung ante. Wala nga ante niya. Lah, na raw. Bay, marami ka mabuhay. Mga doon na yung uli mga gano. May display. Bigas. Bigas. Pilih do. Pilih pando. Oh, ayo. Pilih. Pan. Pan? Sa inyo ang pan. Kani ako eh. Kana, win lami. Kana ko harina nga pan. May kana.
Pag human lang pamili, gibiyaan ko nila. Ha? Hi. Hi, hi. Hi. Ambot. Nauli na yung mga gano. Puti na kayo siguro yung dagat, oh. So another panawagan din, no? Panawagan ako sa Outer District, no, nga please lang kung asa mong tubig dire alternate man ang agas, so kung matimingan gani nga presaon na nga kuan nga ni agas, walay agas pagkagahapon dayon pagkaugma naguba ang ilahang pumping station mugro to pero na tubo nga nagleaking do kadlaw agas. Di mo maligo na. So please lang, no, maluin taon mo sa amo adre, no, kay amo negosyo yung taon ganahan lang sa tubig niya mga tao sa dire way tubig way ligo, so please lang yung taon kung maluin taon mo para yung taon nga di taon misikali kog dagat yung taon. So wala din, no, kuha mo sa na malihog lang ko sa inyo hayong taon Outer District ug magakita magani mo mo nagmalihog ug pwede kadalaw ninyo gagas gani kay kuan biya parehas ra man nagbayad sa kuano, parehas ra man may konsumidor sa tubig, so kung pwede please lang ayo ito ni duha ka adlaw pusta lang okay ra, ayo duha kay ano may likod re. Awa sige na kung video ikaon sa ring ang pan try. So mga no, Outer District, please lang yun. Kay gabi nga po ni nakasabaan may gapon kay wami ka panahon tubig suko kay mama wa ko na may lungag. Tara ligo sa ko. Nga man tagligo mga no, mainit na mga tara. Malu yung buho ko one lane ba. So kami pang duhang gaga tara, no. Ang uban kay ligo pa si my friend niya Daryl kay naginit og tubig. So mainit ta dire, mainit sa mi. Ayaw hawa ni mga pabilin sa tanaw. Tiwasay na ang video, no. Pale Bart. Ale. Ah, di mo ka mo doon ale. Ale ba? Handlo ko. Dati am nani mo oy. Dali papart. Ale Bart. Ale. Gay, artiha gini mo gyud. Ale. So karon mga gano, nauli na ako sa mong balay, manawag tambay-tambay dito sa taas, maraming tabi-tabi dito. So karon na ako dire sa mua. Ay sa kay mo di mo klaro to sa iyon ng suga ha. Ibalik ang gahayag. Matik. So kung ano, maghugas ko sa plato dire nya, paabot ko silang mama kay feel ko ba murag mo buo pag kining video murag di pa ni kabot og kuan 10 minutes baro. So karon maghugas ko sa plato basta nigulin lang mama nasa idang sudan ako ay mag kuan nila chip cook. So nalina si mama sa tatay mga gano dara. So kuan among sudan ron kay kuan Shunonin. So another panawagan, no, sa mga kuan akong amigo kaila o sa mga tao nga makakita na akong vlog, no, kanang please nanday ko kuan ni sa inyo mga nga sa pagkuan like, share ug subscribe sa akong kuan, no, mga vlog, no, kay sa inana nga pagi bisag kuan na siya, simple ra na siya para nako, simple ra siya nga pagi dako na siyang tabang og inyo na siyang i-share ang video, no, kay basin de og kuan natay mga mention o mga kuan re shout out sa tong vlog nga ganahan mo tabang sa tuwa pero dili maabot sila ang video gani sama sa Imperial o pa naabot ang musik. So kuan mga gano ug matabangan ko nila, so mura ra sa kamo ni tabang sa kuha kay kamo may ni-share sa akong vlog, di ba? So nawat ko mga ga inyo ni siyang i-share, no, wala akong panawagan sa inyo no, sa mga nakailaw sa makaabot ani nga video, asa ni maabot nga video, no, palihog lang ko. Kaya parang yung taon na may kuan re, dili may problema sa kuan pambayad sa kuan sa pambayad sa kuryente og bayad sa tubig. Ano ka do? So karon magluto sa kuan isda nga ako muna ilang paluto na ni kay lamian ko na sila sa akong kuan Shunonin nga timplada, no. Dara mga isda, sibuyas dahonan, kamatis. Wait, tangad ay. Pwede daw tangad ay. Sili, espada.
Mao din ni kuan mga guys. Special recipe oh. Sa atong sununin. Papi Chulo. Papi Chulo. Kana ikontak kayo si Jose Giordano no, may maligya sila ang kuan. Papi Chuls. Suka na no. So ato yung tapuson mga guys. Hapit na maluto yung una no. So yabo na yung baga. So ayaw mo kalimot pag comment, like, share, o subscribe sa ko YouTube channel no. That's all for today. Anoy out. Bye-bye.